simrang hilin eh. Yung palis sa tanan. Atong adlaw sa tibuok kalibutan. Karon di ay ako ang bagaanon nga palwa. Kasi matinga mo nganong namintura ko sa wait, kanong nang lipstick ko, kuanday ko gikanday ko ni meeting sa senior. Kay sinanay lagi wa diha mo nang ako na lamay napugas og meeting kay sinanay og si Mama Ali tuas din medyo kay nagkuan sinanay nagkarsak panel. Kay karon kay wala man po koy kahoy, nam koy bughaon ning palwa, ug hinakot kay kas ng kupras. Ano pa maghaan karon? Mado nila man nakoy pang sunuray og ako'y pinakaligpod nga order. Na madengan siguro nito sa tayo ang sa baas tayo duas nangka. Katuloy mga new subscriber na ho, may mga bago ng followers sa 9 message na ho, lingon nga bago kuno bilang subscriber sa pagkasan ni Tiri. Daghang salamat. Di mo na tagsa anong hingan kinsa mo. Basta mo lapit sa kalibutan nas gawas or sa Pilipinas or sa gawas, amping mo kanunay. Daghang salamat sa pagsubaybay sa video. Nahingin na nga. Ang kuno. Tejang giingin. Ako nung gilukdo, ang gilukdo kahoy. Tama ninis ako pamugha. Okay, lagi ko kahoy. Tayo naman nida. Mga paluan ni. Dinanigikan sa pagbian. Ang tapasa kaya kayo nabisitis tayo daghan. Ang ikagaw. Malaging na ako ni meeting sa senior. Bakit hindi naman ang kasa ko kahit project. Ano na badbad karoon na ba ng sumundang na saba sila. Daghang salamat di ay sa kanunay nagliili sa hangkuan katong nag-ingon nga ug si Dalton na risbay kanunay makawag stress makawag bitog may bata pero lisod bulog kasi muadto ko didto lisod ko pamasahe mo nang may mangita sa video nga nas Dalton makabidyo naman ko Dalton og risbay kay kuan man yung mga to ko si Dalton mamasahe bigat ko kuan kahit po 100 mga to dito guwat naman taong ko sita sila dari ay makabidyo para karon pinili labay sila pinili o sinabir sa panilingan na magamping kuno kanay bagyo mamitong namuhan sa kahoy may bagyo. Salamat sa katong nagsiging nga kuan na ang kuno kana ko ni bagyong kaming anong bagaan ka ako pero silang minahasang sa atanan. Koy kahoy dito ng hakutunon sa pangpang ano mahakot atong unahon kay patay naman ni atong ingon nga kuan pagpamanila na ba kuno ko pohon kung lagig na ko'y kalukat o kuan ako'y kapamasahe ng pamanila ako puno ako'y kapamasahe mahal ba darog Manila kitis Manila mag-tracking na aras mga mahigit 3,000 plus sa asa mo ko daw ng
kan tinara o urada-urada mo lang kamot sa makamamisu. Excited na ba butos upaw nga makaabot ko dito kaya sulubong lagi nga kuan. Sulubong nga tiktik sa mais. Pasalubong ko katong unicorn. Kuwat laman pao. Okay, hindi magbugay. Pohon. Abot try ko diha. Sa kahibaw sa isang result dahil si Jahang ko anong sa isang TV. Kaning labot ko rami. Siguro rami nung tanag ang sa kunoy bibi. Kaya anda mo nga mo share sa isang mga dress. Pag nagpa-isa pa to sila ako ka kasusudog. Nagkukuha na ba si das resulta? Nagpasawon. Nagpabasa na ba? Bulak sila nga. Sisa ko. Magkita ko kay bukan patay naman ni kanan. Buka kong kahoy. Karon haman naman kong bugas ang kahoy. Hindi po ko nagunas ang bulanghoy. Ano po gunahon na po. Ay guys, kung naman doon yung tanan, napos ay sa dito ng kabado nagtungtong. Ta-edit ko na si Za. Bitaw, nag-edit ko si Za. Huwag mo lagi ni. Naman naman kong bugas ang kahoy. Naman paghang nugigi ng badag sagbot. Nari po dahil tubang. Gunahan naman po. Kasi kumanin mo yung tubo sagbot kaysa ulang huy. Halos manigunahan kada. Gimana? Lutak na ba? Sugdan ni uno dan niya isa. Suman ang katungko ka na, buka na bukayo. Suman kung na bukayo. Suman bukayo. Si upo, nagsuman na nakitaan. Ayos ko. Pag naman doon na bukayo, tungkab. Ito yung tagam ko. Tagam ko sa isa. Buhok. Palit mo suman nga na buhok. Hala, sibot nila na dito. Na! O, diba? Lamig nagkamunggay. Nga na, nakarunay. Huwag mo action na pagguwang mo na pa nga. Kung ano. Labis na tayga. Ang bugtog. Istorya. Sa kada buntag. Ginahan po. Maganda po kay tanda-tanda galing dahaw. Ilang man eh. Ay.
Plus purami, yatod siguro sa nanay. Mas, dalton. Dalton siguro. Ay lang sakdanan. Tan ko rin kang kungga. Una-guna. Ada benda? Wah, di sandig nokos. Nasaan, rami, dalton siguro dana. Kira Dalton! Nalas Dalton! Papasanog kahoy! Oh, hi Dalton! Wihii! Nagnganga kay? Nasil na! Oh, Dalton! Ikan taon bes. Nag-uuna na ba ito sa Liana? Ha? Nag-uuna. Para kung sumamag si nanay. Waman. Somebody told me. Oh, Uli na gadid me. Bisa ka gikan. gikan na nga hoy. Dara ko pag nagkahoy dito ra. Se, kapan? Nailad na ba ko? Ilad sa? Kaya nag-ilad sa kay mo to kuputlong kam ka na meeting. Waman di ay. Meeting sa? Senior. Muli ra gud mo. Uy, kadawang martis mang meeting. Yan na Dalton. Di ka bulik kahilam. Kailan po kong kamot. Arestan, ako'y gasan ni mo arestan. Gra. Arestan, Di. Halil-halil mo lagi sa Dalton. mareng. Hoy, mareng. Hoy Mareng. Bilingan hang kamot. Manapod. Yan pas Dalton deh. Ano sih kami hibos ni kamera na? Ano ba to? Samad na. Hibos ni nanay di kami nanay. Kaya gang kamot hugaw. Nakakatawa. Hala nakatawa. Nanahilin bong bilang. Naglaway na ka? Na? Hindi na ikailan. Hala buling ko na. Amin. Agaw. Ay, sana naman ko na isa. Ato lang insiyaya. Paming nahugaw ang kamot. Bahusin kayo sa, bahusin kayo si. Ilang pahugot. Di, gang lusun. Lusyon mo na eh. Lusun. Dalton, kana isnat na, isnat ka. Ha? Sayang labog di ko labog mang hinlog ko kamot kay di mo katawa. Hanggang manghugawan ko na yung ganahan. Labon hinog lang naguna ko duwa. Naglaway na. Asa gilag. Di ko kahawak. Kagikan ko na nga huyala na uli na. Nasakpal mi dalis kalabungan na. Why? Ano ka to? Bulang pinang kayo magputo ta. Kamay itong putuhon mo man na unod. Tuwa. Ano na yung sunod ng bulang hudya? Uniform lagi mo? Huwag sanina. Nag-uniform lagi sila nanay o si Yaya. Si Inse. Na, drive na. Oras lang. Oras kung na-floor kasi Lixian. Ha? Oras. Binaan mo na butol. Alas 4. Gud mi rilo manang matumaga ka na kay rilo na kay iring. Kamu rin yung mag-drive motor, na? Kasi yung Yaya, hala, giluk. Ha? Mo nang kao. Kaya naman ko ikaw na, ha? Tanong na. Labon na bagwa ko ikaw, labon na baghin ko kamot, di mo daaw. Nga, di ko hilam kay buling ko kamot. Troto, nag-ilak. Ilak ba, ilak. Nito. Lagi pa daw, gibo. Nang ko amahan sa siya ko anin sa kasabot. Hihi,
Kapag kang Ronil. Hihi. Sa. Ano ba ano nang uniforman mo? Wapo bitaw kita akong pagbutar. Rapod sa idang panganay no. Ano nasabot mo violet? Ako nakauna. Meron isang adlaw nga ilis-ilis. Tuubok ko nimo. Dahil makagapon lang magagkolor. Rabig sa ang alyan na rong alawa. Kay. Ano? Bong ko pangita kutsilyo to ara gilabog bintana. Hala ka dyan. Na kaysa imong mamaali day. Daghan na dinigi pang labay. Nagabaag ko sa ijahang TikTok kay imong gilabog pud. Hala ka dyan. Ang suwang ni Lexi. Na magdang papa na dyan tatay. Nga, dito ko sila sa gawas. Gawas. Silig sa gawas. Tabo din sa kapiron. Dan ako ibata alyan ah. Hala, hala. Wa pa na ngipon. Na. Ano? Hindi ba baka buwan dito ka na? Hala, Dalton. Mabaw. Hoy, Dalton, nasa kang mamali. Na, nakatawa? Hawa diya yan na, hawa na. Silos mo pas alyan. Silos siya kung siya. Masilos man ko. Silos ka. Kasi katawan ni dyan. Kaya bugdi magsilos ka. Kasi katawan. Tatay. Na, nakatawa. Hala. Kamunggay. Hala, ano na kasi imong mamali? Yaya? Imong yaya ali? Yaya. Ha? Yaya Bren eh. Yaya? Nga mama may din tawag. Yaya? Mama. Yaya ko na eh. Na, halala na. Mama. Hala. Yan na. Nasa? Nasa ka no? Interview. Dako na jambangan. Lakaw nga rin sa dali. Malipay ko gamit na ng buwak nga ralami ara batog buwak ng buhi na. Di ka sambag jo. Sumbangan ko na kasi mong Ding ding ding. Ate Aliana. Ding ding ding. Kasi pagka ang Dalton kay papanihapunan na. 4 media na. Di ko sa mukha. Kain ka. Ano na? Ang isa dyan naman nihapon kaya matug naman nag-alas 6. Nagbaon din na. Alas 4. Huwag ma, magbaon po na. Huwag ma, magbaon po na. Mula ka. Ha? Magbaon po na. Wala man nagkuha, bahaw. Ba't ay magbaon? Lingi na ba ni mo tay? Suki na nagbahaw. Hala, bantay. Bantay. Hala. Dalton, I love you, Dalton. Hala, bantay ha. Bantay. Ano man ang naong uspak man ang nawa. Ikaw, tagi ko si. Arong ginay. Yasa man ni guys. Mancanan min ma. Dagan lagi krimen ko nito po. Hi, si Manang Hilen eh.